Magluluto tayo na ngayon ng ano guys. Ha? Nilagang paa ng baboy. Nilagang paa ng baboy. Nilaga mo na siya. Lagyan ng mais. At saka sitaw guys, sitaw. Sitaw, bataw, patani. Magtarong sa maay. You do not day? Choy. Mauyog man siya, oy. Na big deal. Yun. Ito sang lagyan pala natin ng luya guys. O luya. Ako ay naluluya sa iyo. Oh my god. Luya, luya. Luya kasi dito yan sa Bisaya, guys. Is luya. Ang naluya dito sa Bisaya. Pagod man, oy. Napagod ba? Napagod, napaig. Tapos yung pagod dito, napaig. Umitim. Umitim, guys. Umitim. Si umitim. Umitim yung mga inihaw. Yan yung term dito, pagod. Nasunog. Nasunog. Oo, nasunog di ay. Lagay muna natin to. Let's go. Nilatan. Gawas na ihang bula-bula guys. Ang gamit kong luwa guys is ano ito, gawa ng aking chatsay. Okay. A few inches later. Parehara tagi Parang panghatag feelings dong, pero naglagot chukon mo dong. Ouch! Basta natin ang ating sili guys. Sili espada guys. Espada? Alam nyo ba yung sili espada guys sa Bisaya guys? Siling espada na deres
Sibo. Gigutom gid ko nagtan-aw mo. Ay, yeah. Sarap naman. Ilulunod na natin ang ating pichay. Okay? Kadaghan. Masarap pag marami. At saka healthy. Ay, sorry, nahulog. Ang nahulog guys is nahulog ang puso. Ya, dili rin na kay guro. Ego ra ni. Kuan man siya gud miyos. Ayos. Gutom na kay ko, grabe. Akong tiyan nangita na jud kaon. Same. Tagal kasing malata, guys. Uy! Ay. Asin. Kunting asin para kuan maparat. Sao na lang parat. Ay, Diyos ko. Luto na, guys. Luto na, guys. Ay. Sarap naman ito. Naawa ka naman, eh. Oh, dali, be. Lagi nang... Ano man? Ay, tama na.